maupay kiton din sa aton mga kamera sa vlogger Waray TV. Mrs. Rina Muraga Yujna. Thank you very much. Sige, partner, ikaw naman. Okay. Kaupay la san kwarta nga nalupad. Salamat sa iyo nga duwa. Sa niyo gimpakita nga magarbo nga pagsayaw. Apiser nga simple lang mga moves. Magarbo sa gala. Oh, hinahinay na sa partner, kinagsakit na sa mga hawak pag duko-duko sila kwarta. Especially kayo, ang mga senior citizen, buyag-buyag baya itong sira. Okay. Okay. Kay mga busog-busog liwat. Ang sakiter sa ikbaw partner, kumaon man sira. Kumaon man sira. May 50 pa, karag iton. Kumaon man sira salad. Alayon, Juan. Salamat, Juan. Okay. Arin. Ayaw ka baraka kung magsakitan ni Ulawas sa Remax. Okay, ang sunod nga masayaw, mao si Mr. Amado Rosalado, ginpapadis kan Miss Aning Andesa. Ayan.